Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, amo ka nga gipasalamatan nga hangtod niining mga taknaa sa gihapon gawas nun kini nga programa nga nagasultig nagasabod nagapuga sa binhi sa kaluwasan dinis kanginan. Bisan pa sa mga kalisdanan nga naagian apan sa gihapon nagtugot ka nga kini nga programa mabati pa dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa o kini nga estasyon. Panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw, padasiga og palig-una ang ilang pagtuo og ang uban nga nagaduha-duha og anaa pas kangit-ngitan sa ilang kinabuhi, hayagi sila og kabiga sila Ginoo sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Hinaot pa nga ang ilang mga kasing-kasing ug hunahuna, ilang mahangpan, ilang masabtan ang mga pulong sa kamatuoran. Salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo irog ngadto sa unahan sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message nga nasulod nga mga mensahe dinhi sa ato nga cellphone, no? Pipila ra man gyud kay di man kita kapasalig nga mahurot gidayon nato tungod man gyud ka sa kapiki sa ato nga oras. Well, kuya, maayong buntag. Ingon ni Papa pagkanindot ba pamatio ni anang balita uy nga naay daghang nabautismuhan sa programa nga ang mga tao karon bisag ilansang pa sa agtang ang Biblia gahi mag-ulo nga mosabot. Salamat sa pagbasa kuya. Okay, dili man pud gud hinuon gud tanan pero kadaghanan gud, no? Daghan gud, halos-halos gud nga kasagaran basta pulong nas Ginoo mahisgutan, dili gid kay na magmatter ang mga tao, dili kay na maghatag og pagtagad. Mo bitaw na nga daghang mga laglag sa adlaw sa katapusan kay ang mga pasidaan alang sa kaluwasan dili magudtag don kay mo man hinuoy matagad mga kaigsunan ang kanang mga butang dili makatabang mahitungod sa kaluwasan. Okay, ato paning padayon og basa. Sir, maayong gabi ang akong bana kanunay nagyod nga maminaw sa inyong program. Siya namang gyud ang moingon nga iabli na ninyo ang radyo kay ato nang pamation ang programa kay makalingaw man ang ilang hisgutan diha nga mga pangutana. Unya matandog pud mo unta nga lain raman unta ta og tinuohan. Salamat sa pagbasa, sir, si Virgie Diene. Okay, daghang salamat, Sister Virgie. Good news na nga ang imo naging bana mo ini-confess nga natandog gid siya. Maunay amo nga kalipay kana bang mga kasing-kasing nga dili bato, dili magpagahi mahitungod sa pulong sa Ginoo. Dali kayo na nga kakaplag sa pagsabot sa kamatuoran
unya dili gid na gyud ingon nga ila ako anong gyud kinini ang unsa ni kanana ang dili ginaingon nga magsupak-supak yun na basta ingon na matandog na no sa pulong si Ginoo. Well, napatay basahon. Good eves mga brad, minaw na pud mi diri sa sani Banaw, Banaw, Tabango, Leyte. Great lang ko sa tanan taga Banaw. Si Arlen Durutani. Thanks. Okay, daghang salamat Sister Arlen Durutan sa inyong paminaw sa ato nga programa. Okay. Patay basahon sir mangut pangutana ni so dili lang una tano. Okay. By the way, salamat kayo sa nag-text kanako kaganin na nag-chat dili nag-chat kaganina. Sagdilang brother. Paninguhaon ako nga mabisitaan ka, no? Nya salamat kayo sa panahon nga imong gihatag sa pagpaminaw may tungod sa pulong si Ginoo. Okay. Sure na nga sure na nga mapangita tika dadon ako ang Biblia nga akong atong isabutan nga akong ihatag nimo pero aya lang sa gid kaayo ko kuana aning mga kaning buwan na bas Disyembre pero paningoon ako nga kining Disyembre makuang kakay kuha magod kanana ang daghang kaayog mga activity no na atla maatol pod nga naay mamatay nya kinahanglanon atong presensya pero paningoon ako this month nga makuang gyud ka maduol ka nya dadan tiga og Biblia. Salamat kay brother ha unya ay kabalaka. Normal ra na nga medyo mura usa kag makuan nga imongan ma-mention dinhi kanginan kay maglahi mo ning tao. Oh, ang tao gud na ay gitawag extrovert, introvert og extrovert. Oh, na ay mga tao nga ingon ana maglahi-lahi man yan. Naa say tao nga hilig kaayo og kanang gitawag og publicity. Noon dili man na dautan ka ng mga punto pero ilahi ang tao pero sa imong pasidaan nga ayaw lang gyud ko og hisgote. So nahibaw na ko sa rason ngano kung dili ka pahisgot tungod kay naa man sa gyud pud ay duol sa inyong pamilya nga inon ta pastor pod sa uban nga tinhoan unya ikaw sigihan nag-agni nga manimba pero wa gyud ka apan kung moabot gyud ang panahon nga imo gyud tinud-on nga mobisita kag simbahan naa na gid kay daghan nga maistorya unyang mabatian kung tinud-on nimo nga mobisita ka sa simbahan sa Seventh-day Adventist no ay basta ang Adventist na gani ang simbahan mo imong padulngan naa man dayon ay daghan nga mga istorya nga imong mabati nga mga opinion ra na sa tao no ay kabalaka mahitungod na. Well si Brother Libby Higala sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa cellphone mas maayos siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diini gikan ang atong mga minahal ug mga pinalangga nga mga viewers diining mga nasura o dapitas kalibutan nagagikan. Okay Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers, mga followers, atong gina-welcome higala, gina-welcome mo namo karong gabi na nining lain na usab nga edition sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ni amo kamo nga gina-welcome karon ang inyong mga messages. Pwede na mo makapadala higalag mga mensahe, pwede maka-text mo sa amo nga number ni Brother John or pwede nga ari sa comment section nato higala sa Facebook aron atong mabasa ang inyong mga importanteng mga messages na amoy mga importanteng mga pangutana, follow-up question ba or mga reaction sa gipanghisgutan nato ato na nga gina-welcome sa ato nga tulumanon niya tangin ninyo ang pagtubag karon sa pangutana kay doon na mo'y kahigayunan higala sa paghatag og dugang tubag participation sa ato nga tulumanon. Nialang sa ato mga viewers, mga followers nga program, palihog atong i-share kanunay higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga nakita natong mensahe sa screen. Niya si Brother Ronilo Itang
ang iyang mensahe. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuonan tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niya pod si Ma'am Narcy P. Pelayo Edoliberio. Good evening sa tanan. Og maayong pagpaminaw ni Rosanne og Rosbel sa Caleb Church. Okay. Niya pod si Jimary Kalapuan. Salamat Sir Jimary sa pagpray o paglab sa ato nga program. Niya sad si Irene Vasquez Hilig. Good evening from Quezon City. Salamat sa pagbiyo, Sister Irene. Kumusta mo tanan niya? Kumusta man si Gracia? Naminyo na ba? Niya sad si Brother Domingo Bunukan. Good evening ninyo duha, Brad Lib o Brad John og sa tanan nga mahigugmaon nga nagsunod nining talagsaon nga programa sa radyo nga naghatag og kahayag sa mga katawhan nga naa pa sa kangitngitan sa kinabuhi. Salamat Brad Lib sa pagbasa. God bless kanatong tanan. Unya salamat Brother Duming sa pagpray og paglab kanunay sa ato nga program. Okay niya po si Sister Esmeralda Mata. Maayong gabi ninyong duha, Kuya John o Kuya Libby. God bless both of you watching from Victoria, San Remigio, Cebu. So good evening Sister Esmeralda Mata. Niya po si Rick Boy Huban. Good evening Uncle John o kang Kuya Libby. Og sa kang Brother Isaw, Bradix Isaw. Diri si Isaron boy. So salamat sa pagbiyo. Og sa tanan, God bless watching from Malapascua Island. Okay, niya po si Glenn Tumampos. Mayong gabi Sir John, akong i-greet si Ninibe Masong oban sayang pinanggang mga apo. Kanunay nagpaminaw sa inyong programa. Jade Tampos, Glenn Tampos og Mama Gloria Tumampos. Glenn Jade Tumampos ani. Niya po si RG Garces. Mayong gabi God bless. Salamat sa pagpray Brother RG Garces. Aniya sad si Brother Romeo Itang sa Iskaw ni anya ato ning basahon. Mayong gabi anakon watching me diri sa Iskaw Daha Jot San Isidro Leyte. Salamat sa inyo ang pagbiyo ni nang kumusta mong tanan diha no sa Iskaw nya kumusta sa nila ni Madam Mabel Maed ug Brother Inting ug sa tanan na lang diha ang makaigsunan sa Daha Diot sa Isidro Leyte. Kinasad si Ryan de la Cruz. Ang iyang mensahe, Lolo Doro og Mama Ophelia is always watching and listening here at Ticao Island. Thanks Kuya John and Kuya Libby. God bless. Okay, salamat dong sa inyong pagbiyo diha na Noydoro no. Wa gid matay ibsag may pangidaro na sa Noydoro og sinang Ophelia kanunay ging maminaw sa pulong sa Ginoo. Kumusta mo diha Noydoro? Nang Ophelia niya, kumusta na ni Ma'am Celia dinha niya? Kumusta sad ni mo dong Ryan? Niya, pangumusta ko ni Pastor Efren Tamayo. By the way, kumusta po dron ni Pastor Ivan Lester Amungus diha sa Negros. May gabi ni Pastor Joponi Galanza ang presidente sa West Negros Conference. Okay. Salamat po sa pakiuban sa AWR Hope Radio. Niya ato sang pangumusta karong gabi una si Pastor Joel Terana anaaron sa Riverside FM diha sa Hinatila no sa 93 punto. Mayong gabi diha Pastor og sa mga kahigalaan diha nga naminaw nagsunod niini nga ato nga tulumanon dinhi sa radio. Makahimo mo sa pag-participate
sa ato nga programa. Text lang mo sa amo mga number. Pwede mo makalantaw higala sa ato nga live no sa DYCM Bugo Adventist. Okay, ato ta padayon ta sunan. Salamat po Brother Opino sa paglab o pagpray kanunay sa ato nga programa. Okay. Ato ning tanawon mga higala ang naglab, no? Ato ning pangbasahon. Tagdon ta ni sila. Okay. Niya si J. Marie Kalapuan, Irene Vasquez Silig, Esmeralda Mata, Glenn Tumampos. Niya pod si Joan Pagats Delao, Junicia Yunting Lasida niya si Anisiato Perselias, Imelda Galiaris, Kiana Faith Etang, RG Garces, Eric Sinoy, Romeo Etang, Elena Pacifico, Chari de la Cruz Nogas, Merifel Vargas, Dayelen Tununing Abrisi, Linabog Munchadura Nas, Caroline Marikit Galiaris, Jerry Villamor, Narcipi Pelayo Edoliberio, og Nunahani Monterde Punay. Aritas mga nag-like mga higala, ato nakita si Baynusa. Niya po si Magrita Roidas, Nelson Punay. Okay, mami, maayong gabi diha, mami, sa Tambungon ni. Kumusta mi? Kinsa may imong kauban diha sa balay ron, no? Si Mami Grita Ruidas diha sa Tambungon. Kumusta mo tanan sa Tambungon? Paririmi si Grino ni Novillo, Lecciones ug sa tanan diha nga nagsunod kanuna istong programa. Niya po si Brother Nelson Punay. And also Sir Matthew Anderson watching our program. So good evening, Sir Matthew. May God bless you. Okay, sir. Matthew, thank you so much for being with us tonight, sir. And thank you so much for your participating of our radio program. Okay niya si Aurelia Villafuente, Lovely Dijeto, Basilio Tero Notarion Jr., niya po si Brother Gerardo Alobitania. So good evening, Brother Luloy. Dade. Uban si mong Tibok family. Maayong gabi ini mo diha dade. Miss you na ninyong tanan de. Hope nga ang Ginoo magapakamayo sa inyong mga plano. O hope nga okay ra mo diha. Okay niya sad si Brother Ronilo Etang sa Saudi Arabia o si Sister Jeannie Rama Fermin. So as of this time, mauni atong mga nakita din sa screen, mga nag-like, mga nag-heart sa ato nga programa. Okay, ato ning lantawon pagbalik higala ang pikas nga screen. Ato ning tagdon ang naay message nga bago na abot. Okay, niapod si Sister Elena Pacifico. Yan po Sister Chari de la Cruz Nogas. Salamat kay Sister Chari sa paglove o pagpray nining ato nga tulumanon. Ni asad si Dodger Raiko. Mayong gabi Brother Libby, Brother Alexander John Dehito, og sa tanan nga nagsunod sa programa ang Dios magpanalangin kanatong tanan. So good evening, Brother Dodger Raiko. Niya po si RG Garces. Mayong gabi Kuya Libby and Kuya John. Regards ko sa Bugo, Cebu. Og Kabangkalan Church. Og kang Glenn Kern Hapitan from Surigao del Norte. Okay, thank you kayo RG Garces. Thank you. Okay, ato ning liliod makadyo tigala ang ato nga cellphone, ato ning tanawon. Okay, sa di pa ka mangita pa mga Brother Libby, ako ning insert lang usa kuan nga kanana ang Brajun. Kana bang giingon nimo ba nga naay nabautismuhan nga daghan sa programa sa radyo, imo na ba nang nabisitaan na nga simbahan?
kanang kuan wala pagyod kay adtong miaging mga adlaw usa sa nag-una gyud nga mura mo gyud siya og akong paghulagway ba siya moy gikuang kas Ginoong leader kay mo manigo si Brother Primo Maasin ang iyang text nga nagpasalamat gyud siya nga nakahatag ko og number sa iya sa district leader kay kung wa pa pud gyud siya matagaig number siya hantod karon tuwa pa ko sa laing planeta. Unya iya na nga gisan ang mga picture nga siya ginagsugid. Ako man ang gibasa nga 21 na sila tanan kabuok ang nabautismuhan sa atong programa sa radyo. So sa gyud sila ka church. Usa ka church mo bitaw na nakuha na naron og church. Unya malipay ka kay naga-baptismal robe ang gipadaan ni Brother Primo dire sa mga nabautismon 21 sila kabuok. Unya ang special mention gid niya kadtong akong gi-announce dugay-dugay na nga listener gyud si Brother Noel Losada mo gitoy sa out of 21 mo to na special mention niya si Noel Losada nga nabautismuhan pod nga usa sa mga listener. At kini siya usa lamang ni ka mga timailhan nga ang Ginoo magauban gyud sa iyang mga pulong manalangin nga ginasabod dinhis kahanginan. So we praise to the Lord and glory to God nga sa nagkalain-lain nga mga lugar o dapit dunay mga kalag nga ni tubag o ni response sa panawagan sa Ginoo. So kamo diha kana na ang kuan mo kanang paningkamot mo kay nga panahon haduol na pero hoping nga kining simbahana ako ning mabisitaan unya pila ka adlaw kay naa man is Escalante City Negros no unya di lang ko magsaad magduol ra diri kay Escalante ra man siya. Yes sa naa man is barangay Pinapugasan unya nagwali ang presidente sa West Negros Conference Pastor Jupong Galanza didto sa barangay Langob unya kini silang nabautismuhan no premier dungan sabay ni murag 17 man ni sila gyud nga mga listener so gikuan na gid sila kay layo man niya ang Pinapugasan paingos Langob pero do na gid designate o gi-assign gid dinha nga sakyanan nga magkuha nila kada gabi kay mga listener lagi sila o niya 17 ni primero niya di magdungan tanan og bautismo pero sa base sa text ni Brother Primo wa pa man sa gimi magkita ani sukad 21 na sila tanan kabok nga nabautismuhan yang malipay ka kay makita gini mo picture gisa ni Brother Primo nga nagsolve gid sila og baptismal robe. Thank you so much sa pag-update nimo Brother Primo diha sa inyohang kuan kumusta na lamang tanan diha. Di am sa to si Escalante sa Navajon katong mga born again no kato sila si Pikit-Pikit. Kana na ang may pastor ba to sa kuan pastor born again sa kuan to sa Wanis. Wanis Pentecostal nga tagsara pud na nga pastor ug ang membro magkauban sa bautismo tungod lang sa ilang nasabtan dinhi sa ato nga programa sa kahanginan. So dako tag utang kabubuton sa Ginoo nga wa ta biyay igwa ta pasagdi dinhi sa atong programa bisan ingnon ta na lang in taon nga inon ta lang pagkasulti minantinil lang gyud in taon kay usao man nga gusto unta tang mo expand ang ato nga programa pero wa man gyud tay mahimo sa kabubuton na lang gitas Ginoo mulatay sa ato nga program. Okay, good evening no adton na ni Sister Nita Cabaluna Clavis na ni Junior nga nag-uban sab karon niya nila ni PB Pasyol anya ngadto sa nila ni Jimary Kalapuan nga nag-hearts tong programa Nikki Sumalinog og ato sang gipangumusta ato mga silingan des mabuli nga nagasunod na sa ato nga programa karon sila si Mercedita Sumalinog sila dong sincere diha karon. Good evening mga Gutierrez family, the Sister Emilia, mga abayon. Anya nga ni Brother Eric Sinoy, nila ni Brother Roy Sayod, anya nga ni Arturo, Brother Arturo Maglasang, mga Maglasang family dia. Good evening ninyong tanan. Niya ay mensahe ni Brother Arturo Maglasang, maayong gabi kaninyo diha. Brad, di ami karon diri nananaw mi sa inyong programa karon. So thank you kayo Brother Turo. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. So hapit na ato nga Bible seminar diha karong pitsa 22 hangtod sa pitsa 27 no.
Pangimbitar na mo sa mga silingan diya, kay naatay paghimuon kada gabi, ira na siya. Okay, adto ta sa pagpadayon sunan higala, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby. Ato ning basahon dugay-dugay naman ning pangutana ha, pero niabot na gid ang time nga to siya matagaan og atensyon, no? Brother Leo, no? Salamat sa imuhang kuan dire, imuhang gi-text dire. Okay, ato ning basahon. Good eve sir, kanunay ming mamati sa inyo ha. Suhito man gyud mo og Biblia, kanus aman ang Ginoo moabot aron na siya maghukom sa kalibutan. Salamat. Okay, mo ni imuhang kuan, imuhang pangutana Brother Leo, no? Ang suhito magyud mo og Biblia, kanus aman gid ang Ginoo moabot aron maghukom sa kalibutan. Sa tinud-anay lang Brother Leo, no? Mahitungod na gani anang mga bahina, anang mga puntuha, mangutana gani mo og kanus-an mo abot ang Ginoo, wala gid mi ikatug-an ug wala mi ikasulti. Nganuman, tungod kay wa gid itug-an ug wa gid sad pud isulti kung kanusa ang pagbalik sa Ginoo. Muna nga wa mi ikatug-an, wa mi kasulti og kanusa kay wa man na itug-an, wa man na ikay pahibaw dinis Biblia kung kanus ang pagbalik sa Ginoo. Gisulti nga si Ginoong Hesus mubalik. Pero ang gisgutan dinhi sa Mateo 24:36 nagingon, apan mahitungod sa mong adlaw ug takna walay usa nga nasayod. So ang pagbalik sa Ginoo, ikaw ug ako wala mahibalo, pero gisulti gyud nga mubalik ang Ginoo. Mubalik ang Ginoo. Unya, wa lang ibutang ang pizza. Munang gisgutan sa Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. So, ang gikinahanglan lang gyud nato ang pagpangandam kay moabot si Jesus sa takna nga wala nato dahuma. Pero gipasabot nga mobalik siya. Moabot siya apan wa giusa natong nahibalo. Ang punto ra dinhi mao nga matud pa kinahanglan kamo usab mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Kining anak sa tao referido kini ngadto kang Kristo. Busa higsuon kung interesado ka gani gyud nga maandam ka sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, wa kay lain himuon ug buhaton ang pagpangandam. Tan-awara ang mga tao nga gustong maandam sa pagbalik diha sa Ginoo. Wala sila naglangan og panahon. Nganuman, sama din sa barangay Pinapugasan. Gisayunan ka kana na ang grupo gini sila nga nausa dito, membro ra man pud ni sila sa ilang simbahan pud kaniadto unya tagsar man na mahitabo gud nga ang tibuok membro magkasabot nga mudawat mo upgrade sa ilang pagpangalagad sa Ginoo, sabay gid silang nabautismuhan. Sabay silang nabautismo primero 17 until niabot gud sa sunod bautismo niabot na sila tanan og 21 ka buok. Ngano man ni tungod kay sila nangandam og nanginahanglan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Higala aduna kabay pagpangandam nga gihulat o gihimo alang sa pagbalik sa Ginoo. Kung wala pa himoa kana karon nganuman wa pa masayod kung kanusa ang pag-abot sa atong Ginoo. Ginoo dinhi sa Biblia gisulti nga moabot siya pero wa gid na isultig kanusa. Og unya ang gisulti gyud gani sa kuan nga mangandam ta kay wa man ta kahibaw, wa ta masayod. Unya ang gihisgutan dinhi sa Biblia, an announcement ang sa dinhi sa The Living Bible o ako ra ganing basahon sa Mateo 24:44 niya naging ni, so you can avoid trouble by always being ready. Kanang gingong by always being ready, meaning wa gyud kay oras nga imuhang usikan kay kanunay gyud kang andam by always being ready for my unannounced return. Tanaw nag-ingod din nga by always
being ready for my unannounced return. Kanang unannounced, wa ba ikasulting, wa ikapahibalo kung kanus agyod ang iyahang pagbalik. Meaning, walay pitsa. Gipahibalo nga si Kristo mo balik, apan wa isulti kung kanusa. Moning gingo din nga, for my unannounced return. Moning gisgutan. Pero kung Biblia mo imong basihan, mura lang ha, sa ako lang ni, nga daw ang pagbalik sa Ginoo bisag walay pitsa pero imong makuha ba ang mga terminolohiya nga gigamit dinhi sa Biblia nga daw gabi gyud ang pag-abot sa Ginoo. Tanawa ra gud sa ikaduhang Timoteo 3:10, giingon nga, but the day of the Lord is like a thief in the night. Tanawa ha, apan ang adlaw sa Ginoo muabot sama sa usa ka kawatan sa kagabihion. Gingon is like a thief in the night. Kining mga puntuha murag duol ra bagyod sa tinuod nga imong mahuna-huna nga ang pagbalik sa Ginoo, kinini ang kuan kanana ang gabi unya naapay gihisgutan sa Biblia, managtukaw kamo kay moabot ang anak sa tao, suwa ninyo dahuma. Kanang pulong magtukaw, wa may magtukaw ana og adlaw, gabi man gyud, di ba? Unya, kung imo pong basahon ang gisgutan sa Mateo 25, paubos nga mga bersikulo, nga ang pagbalik ni Kristo gisimbulo og sama sa napulo kadalaga nga birhen. Diin ang 5 buang-buang, ang 5 pod butan. So sa pagkuan bagi-bagi hulagway nga sa pagbalik ni Kristo mabahin ra gyud sa duha ka bahin. So kining mga babaeng gihisgutan nagpasabot kini sa iglesia ug unya naay pundok nga inunta dili iyas Ginoo kay gihisgutan buang-buang man ug unya kay nadugay man pag-abot ang pamanhunon ang mga babae na nagduka, na nagduka sila. Ug unya sa kalit lang, dunay tingog sa tungang gabi. So imong makita ba mahulagway nimo nga ang pagbalik sa Ginoo kung mahitabo man nga gabi, mura bag sa oras gyud nga tinglawom kay pagkatulog, tungang gabi ang gisgutan. Dunay singgit nga nag-ingon nga pag mata mo kay ang pamanhunon ni ana o kining pamanhunon referido ni ngadto kang Kristo. Sa pagmatanas na pulo ka mga dalagang birhen, agoy ang ilang mga lamparahan sa 5, nagakapalong na. Ang 5 nagsiga pa. Unya kaning nagkakulang ang ilang lana, nang hangyo sila nga tagaag lana kay ilang itimbol sa ilang lamparahan. Naniguro pud ang 5 nga basig kulangon unya ni para namo. Pangadto mos gawas aron nga magpalit mo og lana. So tungang gabi ang gisgutan Akini ako lang nga paghuhanduraw ni sa gisultis Biblia nga daw gabi gyud ang pag-abot sa Ginoo pero wa isulti unsang adlaw og unsang pitsaha ang iyahang pagbalik. Karon kung atong tan-aw dinhi gihulagway gani niyo sumala sa Marcos kapitulo 13 bersikulo 26 nagingon ug unya makita nila ang anak sa tao. Gining anak sa tao ang gitumbok na ini mao si Kristo, referido ni kang Hesus. Nagingon dinhi og unya makita nila ang anak sa tao nga magaabot nga sinapuang sa mga panganod inubanan sa dakong kagahom ug himaya. So sa pagbalik sa Ginoo dili manggod siya mutunob ni ninyo taa kundi siya sa puwangon lang sa mga panganod og unya idumanan sa dakong kagahom ug himaya. Ang Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto 34 gisulti nga og inig-abot na unya sa anak sa tao siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono uban sa tanang mga manulunda og unya siya mahisama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. So ang tao nabahin lang sa duha ka pundok, karniro og kanding, but pasabot matarong og daotan. Mauna ang gihulagway unya. Usahay gud ang tao magpasikat-sikat mas relihiyon.
dili man na ang relihiyon mo'y basihan aron kamaluwas. Dili na. Unya, karniro kanding but pasabot matarong og dautan duha ra gyud ka pundok. Ang atong paninghuaon mao taliwala sa atong pagtuo, taliwala sa atong pagpangalagad sa Ginoo, taliwala sa atong pagsimba diha kaniya nga unta mabilong ta sa atong pagkinabuhi diha sa mga karniro. Okay, ang kanding na gisgutan niyo nga ug iyang pagatapukon ang tanang kanasuran. Lainon ang usagikan sa usa, tanang kanasuran o kabanhayan sa tibuok kalibutan na. Unya gihulagway karniro og kanding. Ang karniro sa iyang tuo ug ang mga kanding ana sa iyang wala. Ug unya kun imong basahon Mateo 25:34 nagingon og ang hari magaingon diha sa iyahang tuo, meaning kadtong mga karniro, mga matarong, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So tiaw mo na kung unsa unta kanindot ang planos Ginoo, pero dili lang gyud tagdon sa tao. Ang tao walay pagpanumbaling, ang tao walay pagtagad. Sa pagbalik unya ni Kristo, muingon si Kristo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Og maoy hinungdan nga gidasig ta sumala sa gisgutan na nako sunahan nga bersikulo Mateo 24:44, busa kamo kinahanglan usab mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Magunsa ta mangandam kay sa pagbalik sa Ginoo wa man ta kahibaw og kanusa. Unya nahibaw ba mo og unsay buhaton sa mga taong dili andam igbalik na ni Kristo? Dinhi sa mabasa nimo sa Lucas 23:30 nagingon ug unya musugod sila sa pag-ingon ngadto sa mga bukid ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami, tumpagi kami. Gisayunan ka sa mga tao nga bisan nakadungog na, nakabati na sa pagminsahe, nakadungog na sa pulong sa Dios, wa lang gihapoy pagtagad, ay kay wa man isulti kung kanusa ang dawa pitsa bulan na tuig ang pagbalik sa Ginoo. Naabtan sila sa ilang kinabuhi nga wa gyud noon makapangandam ang buhaton sa mga tao, manalagan ngadto sa mga bukid ug mga bungtod, maghangyo sila nga magpatumpag. Sumala sa mabasa nimo sa Lucas 23:30 nga kun sa English pa imong tanawon, kanunay gid sila napakiluoy, walk down, fall on us, cover on us. Nga naman tungod kay sila wala maandam sa pagbalik sa Ginoo. Karong gabiyon na higala, kini nga programa nga inyong gipamatian magadasig sa inyo sigon sa gipadasig sa Biblia. Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay moabot ang anak sa tao sa takna nga wala ninyo dahuma. Ang gikinahanglan mga kaigsunan, mangandam ta nganuman tungod kay ang pagbalik ni Kristo, matud pa niya, unannounced, wa ikapahibalo, wa ikasulti og kanusa nga pitsa og adlaw. Tungod niya na pamalandungi kining mga butanga nga imong nadungog og nabati karon kay ang panahon talitapos na. Unya nagsulti dinhi sumala sa gihisgutan pagayod sa uban nga mga bersikulo sa Biblia. Gawas nga gikinahanglan mangandam ta kung atong basahon ang Episo Kapitulo 4, versikulo 21 hanggang 24 nagingon, o kung kamo nakadungog man mahitungod kaniya o gikawalihan na kaniya. Mo ni ang gisulti dinhi ni ining bersikulo, nindot man nganuman gikan sa atong daan nga pagkinabuhi gustos Ginoo nga himuon tang bag-o, mo na gitawag born again. Niyaw, kung unsay gisulti dinhi, nag-ingo dinhi, kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya, o gikatudluan diha kaniya, maingon nga ang kamatuoran anaa kang Jesus. Si Jesus gyud lagi ang kamatuoran, Juan 14:6, naingon, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi,
ug nga nadunot pinaagis malimbongong pagpangibog ug magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong salabutan ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatao. Unsay tuyo sa Ginoo? Magbag-o. Atong isulob ang bag-ong pagkatao. Mo nang gisgutan sumala sa nang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17, busa ko ng tao ana-anak kang Kristo, siya bag-o nang binuhat hinunoa ang daang mga butang nangagina ug ang bag-ong mga butang nahiabot na. Higala, gusto ka bang maandam sa pagbalik sa Ginoo? Baguha ang imong kinabuhi kay aron sa pagbalik niya takos ikaw nga mag-uban kaniya didto sa gingharian sa langit. Mabuhay ka higala. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot pagpatinaw niini mga bahina. Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. So, ato ning lilion, makadiyot mga higala ang screen. Ato ning pangbasahon. Okay, niya si atong nakita dinhi si Lynn of Keria. Maayong gabi, Kuya John o Kuya Libby. Naminaw na pod ko sa kinatarkan. Salamat, Daylene of Keria. Salamat sa paglab o pag-pray sa atong programa ni Apos Mrs. Alex Leaban. Salamat sa pag-pray o paglab. Ato mo nakita si Brother Freddy Pelicano. Maayong gabi ninyong diha, Brother John, Brother Libby, watching in Balod, San Fernando, Cebu. Salamat sa pag-pray o paglab. Og naminaw sad akong asawa si Chris Pelicano og ang akong anak si Mary Rose Pelicano diha sa Housing Lawis, San Remigio. Okay, iniapod si Miss Alex Laban. Mayong gabi ninyo, Brother John, Brother Libby, og sa tanan nga nagtan-aw sa live og naminaw sa radio og sa tanang taga Mualboal is the church watching from Mualboal. Okay, thank you kaayo, Brother Moises. Niapod si Sienna Rose de la Rama. Kumusta po, Lolo Doro o Lola Ophelia, always naminaw. Okay, niapod si Dongba Britoya. Good evening to all viewers and listeners this program, and especially to Dong Alexander John Dehito Jr. and Dong Libby Nuiba Itang Clavis. We are watching from Tuburan, Cebu. Impas mga tiguang dong, complete sintin. Thank you dong. Maayong gabiin nyo diya. Salamat kayo dong, Bob. Okay na po si Alma Mahait. Maayong gabi sa tanang kaigsunan, labi na sa Naminaw. Maayong gabiin nyo diya, madam. Okay, ato ning lilion higala ang pikas nga screen. Niya si Oliver Kingijen. Niya po Nunahani Monterde Punay, Brother Jerry na Ilon. Niya po si Evangelist Mike Rivera. Niya ato pong nakita din si Doktora Roda Likigan. Niya po si Sister Ann Kaumiran. Niya po si Linabog Munchadura Nas. Ato pong nakita si Rose Jane Carabio, Jimboy Idar. Niya po si Ciel Bruniola Sanchez, Mylen Codira Batak. Niya Dirita Spikas, ato ning lilion makadiyot mahigala. Okay, niya po si Scott Nathan Lucero. Niya Freddy Pelicano, Tris Jamin Jaime. Niya po Elmer Senior de Jesus, Brother Roel Tomacas. Niya po si Aurelia Villafuente. Niya po si Brother Ralph Lotsabis. Dong Ralph, may gabi ni mo. Niya po itong brother si Junior Nuiva Claves. Okay, muadto ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Niya po di ay si ato ning tanaw na higala na po bag-o nga nag-message. Niya si Mike Lucina. Maayong gabi mga brad. Watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes. Okay, salamat Brother Mike. Niya po si Helson Hilig. Naminaw mi diri sa imuha bro. Mangutana lang unta ko kung gabi ang pagbalik sa Ginoo dili magdungan kay lain-lain man atong oras dinhi og sa ubang lugar dinhi adlaw og didto gabi. Tinuod na Brother Helson.
Okay lang ato nya na nga tagaan og kuan kay kuan man gisakyan man ang atong gisgutan ugma sa gabi brother ato na nga kuan ato na nga hisgutan tinuda dili magsama di Okay. magsama kay og gabi unya Dito kay sa Amerika, karon adlaw man Adlaw. sila. Ato ni gabi mm, Anya niya si Rusty Dags, mga evangelist, salamat sa inyong pagka makugihon sa pagbuhat sa maayong balita. Anya niya po si Glover Sayod, maayong gabi ninyo kuya, naminaw mi sa akong asawa. Salamat kayo, Brother Glover. Okay, muadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutanang gipasap gyud sa to paghanay ba John? Gyud sa to. Paliw ko na ba? pagutana ni Brother Leo ingon niya nga sir suhito magyud mo sa Biblia kanus aman ang pag-abot sa Ginoo aron maghukom sa kalibutan. Okay, salamat no. Sa kanus aman ang pag-abot sa Ginoo aron paghukom sa kalibutan. Okay, ito din nakita ni si Janice Adaoba. Salamat kay Sister Janice. O niya po si Ma'am Ann Garcia. Pakiguban sa nato. Salamat sa pag-heart sa itong programa. O niya po sa... okay, ato ta pa dayon higala. May tungod sa pagbalik ni Kristo, mga kahigalaan. Wala gyud na ibutang sa Biblia o I-prepare to Brother Libby ha atong imong gibasa kay mao man ay atong tubagon ugma kay gisakyan man ang atong gidiscuss karon. okay, mahitungod sa pagbalik ni Kristo, wala gyud nay pizza diha sa Biblia gibutang. O niya walay adlaw, walay bulan, walay tuig, walay oras nga gibutang sa Biblia nga mobalik ang Ginoo. Nagpasabot nga ang Dios anytime mobalik siya. So pwedeng karong gabi pwedeng karong kadlawon, kaya na may gisgutan sa sama kuno sin tugaok sa manok, pwedeng ugma sa buntag, ugma sa udto, ugma sa hapon. Okay, nagdepende man na sa lugar god. Nagdepende sa lugar. Tingali og ibutang ta panalitan og udto dito sa Amerika, gabi dito dito o niya og mobalik din sa tuwa dito sa Amerika tungang gabi din sa tuwa udto. Ingon na ang sistema. Di gyud magkaparehas mahigala tungod kay ang Biblia wa man sa gyud magsulti. Nga mo na pagkasulti diha. Ang gisgutan din is Mateo 24 versikulo 42. Naghisgot di ako basahon na. Mateo 24 versikulo 42. Busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo kung unsang adlawa moabot ang inyong Ginoo. Naghisgot og pagtukaw kamo. Di na sabton nga di ta matuog. Ang ipasabot anang magtukaw ta higala, atong tukawan ang atong kaugalingon. Atong susihon ang atong kaugalingon. Andam ba kita sa pagbalik sa Ginoo? Kay anytime mobalik ang Ginoo nganhining kalibutana. So ang atong buhaton gitambaganda, magtukaw ta, simbolikal ng pagkasultiha, ng atong susihon atong kaugalingon, naa ba kita sa insaktong dalan sa kamatuoran? Nagkinabuhi ba kita subay sa kaubuton sa Ginoo? Nagtuman ba ta sa balaod sa Ginoo? Kay patuman man na ang balaod sa Ginoo. Nagtugon man gani sa unang Timoteo 6:14, matod pang San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang sugo nga mahigawas kinisbuling og sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. Sumuna ang punto di higala nga atong susihon atong kaugalingon. Ato ning tukawan pirmi itong kaugalingon. Susihon nato o naaba kita sinsaktong pagtuo. Atong susihon tong kaugalingon, tukawan nato ni basig na atay mga darling sins, mga sala nato nga sinipitan.
atong susyon atong kaugalingon nagsubay bata sa dalan sa kamatuoran. O niya, nagtuman ba kita sa mga kasuguan sa Ginoo? Kay atong gibasa ganiha, nagtugon si San Pablo nga atong tumanon ang sugo hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. So, buot pasabot, mangandam kita kanunay. Mangandam ta kay way oras, way pizza, nga gibutang sa Biblia, nga mobalik ang Ginoo. Mubutho lang siya anhi. Dili sama sa usa ka niya magasin nga ako nga gikuptan higala. Kuan siya kanang kini nga magasin taod-taod na mga ako gigunitan mga 19 kuan pa ni siya ang gibutang dinhi dugay-dugay na ni Tabira World Vision man ni nga relihiyon ilang gi pasabot dinhi ako ning basahon dinhi ingon dinhi ato ning tan-awon Adam to Jesus was 4,000 years, and in year 1999 6,000 years of human history will end. If we subtract 7 years of great tribulation, Jesus' second coming, rapture, must take place in the year 1992. So muna competition sa mga tao nga kana bang dunay pagtulunan nga secret rapture sa Tabira World Mission. Ilan ang gitagna mga higala nga si Kristo moabot ni adtong tuig 1992. O niya kay mutakdo kuno ang 6,000 years sa tuig 1999. Ato nagi niya kay naman kuno 7 years nga gitawag og tribulation period, 7 ka mga tuig nga mga kasakitan, kalisdanan. So, isubtract na nimo 1992 yun. Mubalik ang Ginoo pagka 1999 matapos ang kalibutan. Yan, natuman ba na? Wala, oy. Ila-ila lang to, naghimuhimo sila ilang mathematics sigala, ilang gihimumuag mathematics and sa Biblia, nga wag yun itaw matakdo. Ang gisulti siguro eksakto na sa Mateo 24, versikulo 42, ang giingol sa Biblia, nga pagbantay kamo or pagtukaw kamo, kay wa kamo mahibalo kung unsang adlaw moabot ang inyong Ginoo. Mura na itong buhaton. Atong andamon kanuna itong kaugalingon. Ato ning tukawan sa pagsusi ang atong kaugalingon. Kung naa ba kitas eksakto nga pagtuo, aron kung mobalik ang Ginoo sa takna nga wa nato damha, sigurado nga makauban ta kaniya og makapuyo ta sa langit ng puloy-anan nga iyang gisaad kanato. Kay naa siya saad, alang sa matinumanon, gisaaran niya kaluwasan, iyang kuhaon dinhi, dalhon sa langit, kanusa sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Okay, ato nakita dinhi si Gloria Ferrer. Good evening, Brad John, Brad Liv, watching from Lutupan, Toledo City. Niya po si Gang Himina, mayong gabi kuya, watching si Tip Iskaw, Daha Jot, San Isidro Leyte. Okay, thank you guys. Sali pa, hingpit na puso na itong talumanon ni ang atong team song. Mga higala mag-ampog